What's up mga kabaro, no? Mga kabaro, na ako karon sa ano sa Katitipan Road. Padulong airport mga kabaro, no? Tanaw na to kay katong niaging vlog na ko mga kabaro, na ako sa LPU tapos dagang kay tok edit mga kabaro. Kuno karon mga kabaro, no, akong balikan. Ug akong agian no ang Katitipan. Nya diri sa gawas mga kabaro, no? Mao ni mga kabaro, no, mga kausaban. Ang upside sa una man ni upside mga kabaro, no. Ini nya may bagong gipang tukod nga building diri sa may Mutual Homes, yung mga kabaro. Kana, yung mga kabaro, no, padulong ko dito sa airport mga kabaro, no, tanaw na to, kung sa pa'y nangabag, oh. Ay mga kabaro, oh, ang dalan. Limpyo kay mga kabaro, no, ang dalan diri sa Katitipan Road. So wala pa ka abot ni dapita mga kabaro, no, diri na imutang ang Police Regional Office sa Region 11 mga kabaro, no. Dating pangalan ni mga kabaro, Camp Katitipan, karon Camp Quintin Mercedo. Nya mga kabaro, no, padayon ta sa pagbaktas. Oops. Mga kabaro. Pedestrian lane. Nya, uy. Na po rin ang namaligya diri yung mga kabaro, mga bulak iyon, no. Sana ito mga kabaro. Oops. Koy, tagpilain yung bulak diri ubay-ubay po dahil, no? Kaya tagiya diri ako eh. Okay, di na lang ako dito Diri sa ako eh. Yung mga kabaro, no? Padayon ta sa pagbaktas, no? Padulong tag airport. Uy, kung saan diya Uy, na sa kampo mga kabaro, no? Na mga balay diya ang mga pulis. Tori Takoyaki, Meat Shop, punya Speedy One Car Wash, Flying Bee. Sa dugay na nawa kauli, no, nga taga Katitipan. Kung nasa laing nasod, no, mao na ni ang itura sa lugar sa Katitipan mga kabaro, no. Oops. Mga kabaro. Uy. Walking tour lang daw mga kabaro, no. Padulong tag airport. Oops. Uy, ano ko nasa tabok? Kuita mo. Kuita mo tabok diri mga kabaro. Kay naman na nabuk dito. Oops, yun, no. Okay. Oops. Uy, mga kabaro. Oops. Gun store. Okay. Dali mga kabaro, no, sa mga dili taga Davao nga gusto mo palit og armas, labi na to mga uniform personnel, no. Diri ang gun store mga kabaro, no. Arms store gun store. Kini nga area mga kabaro, no. Nasa kong luyok. Huwag sa karoon mga kabaro, padayon tas pagbaktas mga kabaro, no. Oops. Asuki Electronic Skills o LDL Realty State Corporation. Okay. Ini ang LDL siguro Billionaire siguro mga kabaro, no. LDL kay tapad naman siya sa RDL. Uy, may bagong nga building diri mga kabaro. Tanaw na to mga kabaro, no, kung saan yung bagong nga building. Basta tingala mo mga kabaro, no, nga nagdala kong bag tungod kay gikan kong duty mga kabaro, no. Nag-uyo na gid ya. LDL Real Estate
Realty State Corporation o ang RDL building nagluyo na mga kabaro, no? Oy, unsa ni diri ah? Wow, unsa ni nga building tana ta sa kabaro na to nga gwardiya. Bro, unsa ni nga building bro? Ha? Ha? Pioneer. Pioneer? Pioneer building? Unsay mga tukan diri po tinda? Ha? Coffee shop? Sige, salamat kayo ha. Salamat kayo. Pioneer building na diri mga kabaro, no? Diri ara sa tanaw mga kabaro ha. Kung sa gihit sura kung layo. Oops. Pioneer building diri sa Katitipan mga kabaro, no? Doon na yung kayo sa airport. Oops. Oh. Aha. Ano yung tsura mga kabaro? Third floor siya. Sa karon mga kabaro, wala pa nagtinant, no? Ay na pala isa, kining isa unsa ni? Wow, dako pud nga building no kabaro. Indo sa gitsura layo. Oops. Pioneer building ya, dagang kay nagrinta na diri sa ubos mga kabaro, no? Uy, ang gusto mo yung mga kabaro, no? Uy, oops. Sumpay siguro na diha sa kuan. Sumpay siguro ni diri sa building. Baktas na mga kabaro, no? Walking tour ta mga kabaro. Paing hapon niya. Paing hapon. Unsa ni diri himuon niya? Sa kuan. Parkinganan sa mga kuan. Parkinganan diri sa bag. Mga sakyanan. Pioneer building, no? Okay. Salamat kayo ha. Dako-dako pre, no? Kuralon siya, no? Kuralon. Salamat ha. Parkinganan din likod mga kabaro. Abi ko tauran gyapon og hingani kataas nga building mga kabaro, no? Parkinganan gyapon ang likod. Nya mga kabaro, no, padulong ta sa airport. Tanaw para to mga kabaro, no, kung sa pay nga bag-o diri dapita mga kabaro, no? May hapon ya. Diri mga kabaro. Uy. Euro Fuels. Gasolinahan. Day gasolinahan ang Euro Fuels mga kabaro, no? Agi lang kuya. Kanang atbang mga kabaro. Nindot gyud tanawon ang building sa RDL. Kung naka diri sa layo-layo gamay kay makuha nimo tanan sa linti sa kamera. Dito padulong sa airport mga kabaro. Dako na jud kayo kausaban. Nakita na ko mga kabaro, no, kung nagtanaw mo sa LPU di Davao na ko nga vlog. LPU di Davao vlog na ko mga kabaro, atong LPU. Makita niyo mo gamay ang airport. Tama ra po dito sa airport mga kabaro, no? Wala na kay kuning lapos diri sa ubos. Kay naulanan ko ato mga kabaro. Kaya karon ako diyang atuan mga kabaro, no? Uy. Kabaro. Daghan ako syudad nga natuan mga lungsod, syudad, probinsya. Nakita na ko sa mong syudad mga kabaro. Bisag asa ko nag-vlog. Grabe kalimpyo mga kabaro. Wala gi basura. Mo ni ang makapanghambog yung sa syudad sa Davao. Oops. Mo ni pa kabaro. RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated. Na diya suluday. Pero na ta mo sulod diya mga kabaro, no? Dito mga kabaro. Uy. Vulcanizing. Vulcanizing. Nga. Mao din ay mga celebrating 25 years of beauty RDL product. Okay. Ang RDL mga kabaro, no, sa wala mga kabaro, no, usapod ni sa tag-iya. Ang RDL o ang Dilunor nga resort mga kabaro, no, isa rag tag-iya. May hapon, lagi na ko.
Uy, speed drone. Okay. Pag naakas Davao City mga kabaro, no, dili na nimo makuan nga ang Davao City nagsimbolo gid aning durian. Oh, ya ato mga minuno sa una, muna sila mga kabaro. Yung mga kabaro na padayon ta sa pagbaktas mga kabaro. Oops. Oy. Ya, agi ko ya. Agi ko. Nya kana dia mga kabaro. Sa airport na ni nga luti dire mga kabaro, no. Kung ako nasa Yop, no. Mabot naman ako mga kabaro, no, nga ang building, di po siya tauran og tag-as kay building kay airport, doon naman ko sa airport. Pero mabot ang mga panahon mga kabaro, kana nga area diha mga kabaro. Kanang gitudlo sa linti sa akong kamera. Kana po na commercial diha nga dili kay taas, no, dili kay taas nga building kay doon naman sa airport. Gawas lang mga kabaro kung ang airport mabalhin. Tauran na ni diri og tag-as nga building. Nya mga kabaro, no, padayon tas pagbaktas mga kabaro. Oops. Uy. Pumunta ni diri Uyo Airport View Hotel. Mao din mga kabaro. Gwapo gagway mga kabaro, no, sa luyo pa lang ni mga kabaro, pero sa nakita na ko, no, wow. Kung naamos Davao City nya gusto ninyo inyong flight buntag sayo, ay namong atog downtown para mangita og hotel. May hotel diri mga kabaro nga dool ra kayo. Hotel nya airport. Pwede na baktason mga kabaro. Nya mga kabaro, no. Padayon tas magbaktas. Oops. Uy. Unsa gini nga bulak ni nga kalimot mo ni bulakan ni. Nalimot ko ani nga mga bulak mo. Oop. Ecto Logistics dili na kabutang mga kabaro, no. Hoy. Naabot na ko ni katong vlog na ko sa LPU pero dagang kay tugkat mga kabaro, no. Davao Airport View. Go pirit gyapon ang hotel dire karon, sir? Nagyapon. Dagang gyapon mga gisno gig airport, no. Okay. Kini no nagatbang, no. Okay na. Tagpila pa ang rate dire, ang room rate dire sa hotel? Per night sir, 16 sabi 13. No, 24 hours. Blato no. Niya mga kabaro, inenay ko sir. Blato rin nga hotel mga kabaro, 16 overnight. Nya do, kanang atbang mga kabaro, airport na diha po yun yung baktason. Hotel, nya dirita, unsa ni diri Oops. Wow, I love Uyo. Uy. Ang Davao City mga kabaro, no, nagsimbolo po sa agila. Kaya nga naman ang Davao City dito sa Malagos na ato dito ay agila nga gipambuhi dito mga kabaro, no. Oops. Airport view. Mura ka kanang nakita na ko mga kabaro, no. Murag nasa Espanya nga mga infrastruktura sa ilang building mga kabaro, no. Mga kabaro, palayon tas pagbaktas mga kabaro, no. Uy. Anipay Bakery. Napoy diri arayo. Bro, agi ko bro. Nya mga kabaro, padayon tas pagbaktas mga kabaro, no. Uy, taas-taas og dining Airport View Hotel mga kabaro, no, kay nagluyo man siya. Mga kabaro, ug kanang didto mga kabaro. Kanang didto. Tanaw na to mga kabaro, no, ang katong nagluyo nga kuan sa diri sa airport mga kabaro, no, kung unsa pay naa diri mga kabaro, no. Wow. Ubay-ubay pud ay room sila mga kabaro, no, nagluyo. Kunya na sila yung sani. Aroma Collagy Beauty Wellness Livelihood. Okay. Daghan pa gid nagtinat diri sa likod mga kabaro, no. Diri sa kini nga area mga kabaro. AMS International Corporation. Mga kabaro. Kana. AMS International. Uy. Bay pag diri sa luyo di mga kabaro. Nya daghang parkinganan diri sa luyo. Hotel ni diha kini. Nya diri mga kabaro, no, nga parkinganan. Di gid makita po din parking lot la, no. Kung mga VIP nakaisakyanan nya VIP ka. Pwede kayo ka diri nga hotel. Ano nga lang imong sakyanan. Private yung kayo, di makita mga kabaro nito sa gawas.
Saan sa kanidri ah? Uyo Airport View Hotel. Oh. Sama dia. La Piña Enterprises. Oops. Mugawas sa mga kabaro, no? Mugawas sa no? Unya mga kabaro, padayon tas pagbaktas mga kabaro, no? Sa 15 minutos akong baktas mga kabaro, no? Gawas na akong singot mga kabaro. Ang kini magong pag-walking tour mga kabaro. Para nako at sa akong trabaho mga kabaro, no? Usa ko ka security guard diri sa siyudad sa Davao. Wala gyud singot nga mogawas. Pero mag-vlog ko nya mag-walking tour. Grabe akong singot mga kabaro, no? Apil ako ang lubot mga kabaro. Pero joke lang, dili na mabot ang lubot. Apil mo mga kabaro, di buklawa si mo sington. Oops. Oh ya kabaro. Kini pa downtown mga kabaro, no? Pa downtown. Pa buhangin, diri nga road papanakan. Oops. Padayon nas pagbaktas mga kabaro, no? Nakita na nato ang Airport View Hotel. Katong pag-vlog na ko itong mga niagi na akong vlog diri mga kabaro katong sa LPU. Wala yun kay nako siya na explain og tarong ang area mga kabaro tungod kay ang ulan. Duol na kayong ulan mga kabaro, dili na ko uy. Siguro na itao diri nga commercial building kay ano man. Pag-agi na ko last diri napatong balay nga karaan. Okay. Mga 5 years, 10 years mga kabaro, no, kutob tong nagian ako nga mga area nga bakante nga yuta mga kabaro, no? Ato mga bakanting luti. Siguro 5 years to 10 years mga kabaro na siya gitawag nga commercial building. Kaya ang luti pa lang mga kabaro, commercial na. Oops, kanidri ah. Uy. Pasalubong center. Uy. Nadiri oh. Banda Tuna in Pomelo. Waro no, kung mo doon mo sa airport, pwede mo diri malit og pasalubong mga waro no gikan Davao City. Uy. Uy, na-close din yung flying bee diri oh. Kaya waro pala yun na sa vlog mga kabaro, no? Doon na ako sa first gate sa airport mga kabaro, no? Og sa karon, uy. Sa ka na diha, no? Hindi ka na masulod dito, ha? Oops. Sorry. Yeah. Pwede mo sulod ya? Pwede mo sulod? Sulod na diri mga kabaro, no? Nari na mintura diri sa sulod. Nagapintura mo diri ha? Pero mga repaint lang, repaint. Nagya mo diri ha? Sa vlog lang ya? Okay. Kaya hinay-hinay ko ya. Salamat ha. Kaya mga kabaro, no? Confirm lang ako mga kabaro, no? Kaya di mo kung makita sa gawas kaya nakapader siya. Kaya nagpasulod man si kuya. Ako na lang pong gisulod mga kabaro, no? Oops. Uy. Tayo-layo na pong nabaktas mga kabaro. Og sa karon mga kabaro, doon na ta sa airport cargo. Pwede na po buhagi na mga dili no. Sa mga cargo lang mga kabaro, pwede na siya agian. Oops. Sana dia. Hoy. Ay, di ka lalaw. Tana ta mga kabaro. Uy. Yeah, may hapon. Unsa lang diha aya? Toyota. Sa Toyota, luyo sa Toyota no? Asa? Hikor mo na Kini Toyota ni. Toyota ni dre. Lahi po to nito speakers no? Asa ulay mo to.
Ah, Ikaw na sige. stuck dito sa Toyota. Katulang services, no? Oh. Okay. Isa kuya, salamat ya ha. Mga kabaro, no? Wala yun sa bagtas. Oops. Anak ka lang yan yung magbagtas ka mga kabaro. Daghan, yung kagmagian nga, pwede niyo pangutana. Samantala kung magmotor mga kabaro. Ha, magmotor, magbike. Asa mga mangut? Ay! Magmotor, di ka kapangutana mga kabaro. Ito ni. Sogo. Oh. Asa ni? Sogo Hotel. Oops. Uy. Serbato pa more. Spray. Office of. Uy. Okay. Op. Muna nga para no ang first entrance sa airport cargo. Mga cargo na din mga kabaro, no? Muna entrance mga cargo. Sa first traffic light. O sa karon na kabaro. Ha? Dako-dako po niyang Toyota services diriya sa airport banda mga kabaro, no? Oops. Ano yung kabaro? Toyota Davao City Body and Paint Center. Oh, Body and Paint Center sa to pa. Ugnay mga gagmay nga mga tatsa inyong brand new nga Toyota mga kabaro, no? Brand new nga service. Pwede nyo diri papinturahan mga kabaro. Diri mga kabaro. Pwede nyo papinturahan diri ah. Uy. Muna yung ginaya yung mga kabaro. Kung ang kalsada, ang highway nga na yung mga kahoy sa kilid, sama na mga kahoy, baga kay dahon, kana kabaro. Ang abuga na mga kabaro, di nakaso dito sa mismo nga airport. Yun, sa laon na nang gagmay nga dahon mga kabaro, no, sa kahoy. Muna gamit, amo na gitawag mga kabaro nga usa sa mga gamit. Ano? Kinahanglan yun ang matag area unta na dyan kahoy kay parang ang mga abog mga kabaro palaon siya. Kaya mga kabaro, no, palayon ta sa pagbaktas mga kabaro, no. Oops. Mga kabaro, wow, wow, kalimpyo sa dalan Davao City. Sir, may hapon sir. Asa ba kayo ka nag-booking sir? Ah, okay. Ano yung mga kabaro, no? Uy. Kini udagan ang tuig mga kabaro, no? Commercial building na nito mga kabaro. Udagan ang tuig. Sa pagkakaroon, murag i-abandon pa siya mga kabaro, no? Kay mailan ako sa area nga i-abandon nga wala pa gipatrabahoan, wala pa transaction, wala pa operate sa sulod. Ang padlang mga kabaro, no? Taya na kayo nya diri ang dalan taga sa igsagbot. Una makita na ko mga kabaro, no, kung abandon ang usa ka lugar. Hoy, kuya mga kabaro, ato tong tanaw, ato tong sudlon og sudlon na to mga kabaro, no, katong underground nga dalan sa airport diri mga kabaro, na underground diri, no, atong sudlon mga kabaro, atong agian nya mulusot ta dito speakers. Dito na po ta speakers magpadayon sa tuang vlog mga kabaro, no. Uy. Aha. Kompleto na ginaning atbang sa airport mga kabaro. Kaya naman nahugtan kag kwarta. Pak Metrobank. Na mga kabaro. Uy. Metrobank. Ano siya ni pangalan nga building? Kunya sa taas Rams Travel Agency nya ano ni? Mer's Kitchen. Uy. Ay commercial building diri mga kabaro, no, nga kompleto na. Na ay Mercury Drug. Yan, nagatubang lang sa airport mga kabaro. Mga kabaro. Oh. Mga kabaro. Nagatubang lang sa airport. Ano mga kabaro, Mercury Drug. Ah, LDL commercial building. Mga kabaro. Yan, diri na hibuntang mga kabaro, no, ang Office of Civil Defense 11
Nandito mga kabaro no, second floor. Di lang na ako pakita lang nato mga kabaro no, basikat to mga kabaro nato nga wala ka anhi, wala ka tuod sa Office of Civil Defense mo ni mga kabaro. Yan ay tayburan massage. Uy, baliti. Oh, baliti nga gipadako. Og tanaw na to mga kabaro no, kung atong dalan nga underground mga kabaro no. Ay tuwara dito. Kaya mga kabaro, mubalik ta mga kabaro nya, muagi ta tong underground nga lapos dito sa Pikas mga kabaro no. Nga diri ta mag-agi sa uy. Kaya mga kabaro atong agian mga kabaro. Oops. Oh. Pwede rin mga kabaro ang underground nga dalan mga kabaro no. Oops, entrance na sa airport mga kabaro no. Nya diri oy, ay underground mga kabaro. Oop, naay sa mga PWD, napoy sa mga dili PWD para nato. Ibol. Pwede na diri, wagi. Oops. Kung mga kabaro no, ang underground nga dalan diri sa airport. Oops. Kung gabi di mo mahadlok kay ngano man. Na mga kabaro. Dako ang tingog ko abot sa sulod Pikas Na mga kabaro. Naa siya isuga. Nya, di ka mahadlok kay wala mga bandal sa isig kilid. Akong tingog mga kabaro no, naabot dito sa tumoy. Lanog-lanog ta diri mga kabaro. Nya, padunggan niyo mga kabaro, ang tingog sa sakyan nga nasa taas. Muna nakalami diri sa airport mga kabaro no. Di na kinahanglan nga mutabog pa dito sa taas. Daghang sakyanan, pwede na kali sa alum lang. Nya, safety mo mga kabaro kay ano man. Mga kabaro na isuga. Yan ay CCTV. Safety kay diri mga kabaro no. Mga kabaro. Saka na puta diri sa mga kabaro. Murag nakakasalaing nasod. Ayan mga kabaro, ang iyang stairs, ang iyang hagdanan, dili kay ingon nga dugol kay lagyo kayo ako, di na mo ana jud ba. Kinahanglan simple lang kay tagas mo kay kuan no. Mga kabaro, easy lang kay mga kabaro. Ayan mga kabaro. Mga kabaro. Yun. Kaya karon mga kabaro no, mubalik ka dito kay dito man ta mo adto mga kabaro. Katong na Jollibee mga kabaro no, mubalik ka sa lalo mga kabaro. Oops. Woo. Mga mga kabaro. Oops. Balik na po ko din mga kabaro. Nya. Dili siya limuot mga kabaro, kaya ang hangin lapos-lapos. Mga kabaro no, sa mga nakaagi diri, shout out sa inyo no. Kabalo ko kung sa inyong ginauna pag namo diri no. Kung gabi dili ginumadlo kay mga suga mga kabaro. Dagko kayo ang lead light mga kabaro. Na kabaro na ako nagsunod. Hoy. Gawas ko diri balik mga kabaro no, kay dito ko moagi sa Pikas. Oops. Kung diri ta moagi, dapat nag-highway. Diri ta balik ta mga kabaro no. Oops. Sarting lami mga kabaro no. Improve na kay Davao mga kabaro, kay naabot ko diri 2007 to 2008. Dili pa gid hingani ang Davao City mga kabaro. Kani wala pa ni mga kabaro. Kani wala pa ni. Nakatutong ipaagian ganina. Paganti pa kay to mga kabaro no. Pagkakaron power kay Davao. Nya makita niyo mga kabaro no, dili lubak-lubak ang dalan mga kabaro. Asfaltado mga kabaro ang dalan dito sa City. Uy. Murag lami siya mo. Inom og tubig nga bugnaw. Muta na ta mga kabaro no, kay tubig bugnaw. Kaysa 30 minutos kung binaktas. Di tagpila inyo Viva tubig. Mayong hapon te. Tagpila siya. Bugnaw. Tayong isa te. Uy, pugi.
Bugno kay te. Salamat ti ha. Yan mga kabaro, minom sa tubig mga kabaro, no? Kay giuhaw ang inyong kabaro. Te, salamat ti ha. Sige, video ka sarili mo. Oh, Loy. Ulo siya. Sige, salamat eh ha. Yung mga kabaro, no? Padayon na sa pagbaktas mga kabaro. Dagan salamat eh mga kabaro, no? Katong niabot diri sa 30 minutos sa akong vlog. Basig ganahan mo comment mga kabaro, no? Paki-comment ko og kanindot sa airport view. Kung nabot mo diri nga oras sa akong vlog mga kabaro, no? 31 minutos. Kung nabot mo diri paki-comment ko kanindot sa airport sa Davao City. Nya mga kabaro, no? Padayon ta sa pagbaktas mga kabaro, no? O ato pa ning pagkatanaw ni diri mga kabaro ang unsa pa yung umaabot na kiniprani mga kabaro, gi-construct nga mga building. Tanaw na to mga kabaro, no? Kung unsa ni nga building mga kabaro. Hoy. No? On this site will rise. Ha kabaro, no? At bang na kay airport mga kabaro. Oh, mo ni mga kabaro ang mga dagboy diri mga kabaro. Kung mo ni mahuman diri mga kabaro, no? Welcoming shoppers zone. A brand new shopping and leisure experience awaits. Mo ni mga kabaro, Santa Lucia Land Incorporated ini mga kabaro. Santa Lucia Mall Davao. Partang okay ha. Mahuman ni mga kabaro, no? Santa Lucia Mall Davao. Nagatubang lag airport. Wow! Pagkanindot. Ay! Pagkanindot mga kabaro kung mahuman. Kung yung dagoy mga kabaro. Uy! Kung mahuman. Wow! Grabe! Woo! Woo! Tagas pinduta uy! More fun and exciting discoveries for all. Tagas pinduta. Santa Lucia Land Mall Incorporated. Agoy na naiduol diri nga sa pinganan mga kabaro, no? Hindi nga mga kabaro, malayon sa pagbaktas mga kabaro, no? O diri nga side mga kabaro, kining na ay mga kabaro, na Jollibee diri mga kabaro. Wow! Nagkanto lang siya mga kabaro, no? Mahuman ni ang mall Jollibee sa Atbang. Wow! Uy! Punti Verde mga kabaro. Asa ang Punti Verde ya? Pasulod? Subdivision gyapon mga kabaro, no? Punti Verde. Magas asinso naman kay diri dapita di mga kabaro, no? Sa airport banda. Mahuman ni mga kabaro. Santul ay mamayng hapon. Kabaro, kung mahuman ni Santa Lucia Land. Wow, kanindot. Mga kabaro, naabot mo diri sa kuang vlog mga kabaro, no? Kining time nga 33 minutos. Paki-comment ko mga kabaro, no? Santa Lucia Land Power. Kaya nanay mo diri sa airport banda. Woo! Yan mga kabaro, no? Jollibee na diha mga kabaro. Unya. Oh? Mga kabaro, kumakuha na mga kabaro. Wow! Pila ka di kay story, no? Ibutan ta lang og duha o tulo. Partang kapuha, no? Mahumani. Wow, excited ko nga mahumani diri sa airport. Unya mga kabaro, Punta Verde. Mga na no, subdivision Punta Verde. Agiala na to mga kabaro, no? Ato lang, dako-dako din mga kabaro, naglibot. Wow. Grabe din yung induta din mga kabaro, no? Oops. Yadi ha. Ayong hapon. Uy. Mo ba ng Punta Verde, sir? Oh, okay. Wala kabaro. Gawa sa Punta Verde na Santa Lucia Mall pagkanindot. Woo! Woo! Hinduta na sa airport banda mga kabaro, no? Dating bukid karon. Wow. Grabe. Muna akong gingon mga kabaro.
nga kung namoy yuta nga nasa bukid karon pasagdi lang sana kaya naman moabot ang panahon mga kabaro no. Moabot ang panahon maparehala ni mga kabaro. Unsa ra ni diri sa una mga kabaro sa pagkakaroon. Wow. Oops. Advance Santa Lucia, Jollibee. Nya airport. Ah. Dito mga kabaro. Oops. Mayong hapon. Uy, ikaw naga-trim ni ma'am? Ah, karon lang. Gwapo pagka-trim ma'am no? Dili hiwi. Ma'am, salamat ama. Agilan ko ma'am. Okay. Gwapo pagka-trim mga kabaro kay kung anaw ni mo mong dili hiwi. Kay mong ulo na hiwi naman. Eh, joke lang to mga kabaro no? Gang, joke lang to gang ah. Oops. Ano yung mga kabaro? Punta Verde subdivision niya pagawa Santa Lucia Mall. Unya Jollibee. Wow, Airport Road. Ug naa kay anak, naa kay estudyante. Pwede niyo pa eskwelahon diri kang Pastor Apollo si Kibiloy nga eskwelahan no, ang GMC College. Wow, na kompleto na pud ni kuan diri mga kabaro no. Kompleto na pud og mga kurso. Diri mga kabaro, kompleto na pud mga kurso ni diri sa GMC College. Oy. Woo! Init gid siya. Inom sa tubig mga kabaro. Oh, ay, imo ni motor sir? Adala lang kay sir, inom sa tubig sir. Lahat ka, sir. Oh. What's up, mga bro? Oy, sige. Shout out inyong imong kwan. Amigo. Ikaw gunit. Ikaw gunit. Shout out imong kagulingon. What's up, mga ka-grab? For a while na may karon diri sa Food Star Restaurant. Mga lamian nga mga pagkaon na diri ah. Oy! Yan. Good. Channel good. Sige, ayun. Subscribe niyo ang channel. Dong Arfben. Upload naman na yung gabi ko eh. Sige, itag ko. Sige. Dong Arfben at your service. Ay, wala man, lubat naman eh. Lubat ang GoPro. Lubat na lagi, ano sobrang nag-record ni? Ay, sobrang ni. Ay, nagkuhan ka. Nagkuhan ka. Ako lang type bit. Andy Piazas. Nakikuhan? Nakayon sa internet? Oo, naka-internet. Chop mga bra. Pwede. Shoutout niyo mga amigo. Anli, ito to? Andy Piazas, Andy. A-N-D-L-A. Sige, shoutout niyo mga amigo. Shout out sa mga Team Airport. Team Airport, grabe. Cute kayo. Shout out. 3 bookings in a row. Makdo lang, nakalang. Dagan salamat sa inyo ha. Salamat kayo. Thumbnail tamo. Okay. Tanaw na, tanaw niya. Sige, salamat kayo ha. Ayaw po mo, ayaw. Mga kabaro, no? Uy, doon na tayo mga kabaro, no? Sa GMC College mga kabaro. Uy. Mga to mga amigo mga Grab, no? Shout out sa tanan Grab driver, no? Shout out sa inyo. Yan mga kabaro, ayun sa pagbaktas. Siguro mga kabaro, no? Tama lang ko sa may McDonald mga kabaro, no? Tanaw lang nato ni gamay ng GMC College. Sa karon mga kabaro. Oops. Moni exit sa airport mga kabaro. Kung namo diri sa Davao, namo sa airport. Moni exit niya. Kilid sa exit mga kabaro, no? Jose Maria College of Davao. Oy. Paminaw ko mga kabaro, no? Ang akong cellphone na bilhin sa akong gitrabahuan. Wala siya sa kumpag, wala po sa akong bulsa. Uy. Naray diri sa Panakan ang Panakan City, Davao City Water District Panakan Receiver. Okay. Ano yung mga kabaro, no? Jose Maria College. Diri lang sa airport mga kabaro, no? Nya Ponte Verde Subdivision Ponte Verde. Pwede na pa-eskwela yung anak diri mga kabaro, no? Okay na kayo kung diri nyo pa-eskwela mga kabaro. Kaya naman, dool, pwede na baktason.
Uy. Yeah, mga kabaro, no? Unsa ni diri ah? Oops. Aha. Ano yung kabaro? Woo! Pagkanindot mga kabaro, no? Sa 40 minutos akong nagbaktas mga kabaro, no? Shout out sa tanan taga Davao mga kabaro, no? Nakita niyo mga kabaro, no? Ang airport road o Katitipan. Hindi ka ako Katitipan mga kabaro, no? Kung nagsubaybay ka sa kuwang vlog karong adlaw mga kabaro, daghang salamat kayo sa inyo, no? Uy. Oops. Unsa ni diri mga kabaro? Atong tanawon mga kabaro. Kung unsa ni diri, bilang ato isuksok atong kamera mga kabaro, no? Mayong hapon, ma'am. Uy, saan ni diri mga kabaro? Oho. Dako kay ulan mga kabaro, oh. Kana nag-ito mga kabaro, ulan na. Oops. Uy. Katulad ito mga kabaro, no? Hapit na mahuman ang kingdom ni Pastor Apollo mga kabaro, no? Nga diri DMC College. Uy, saan diri mining area mga kabaro, no? Sa Pilsaga Mining. Oops. McDonald. Yeah. Diri pa tayo mga kabaro, no? Atong idol-it kayo sa area ni Pastor mga kabaro, no? Sa iyang kingdom. Oh. Mga kabaro. Uy, naapo ni diri sa mga kabaro, no? Sa Orchid Hills. Dili siya Orchids, kundi Orchid Hills. Nya nagatbang siya sa Kingdom, McDonald's o sa simbahan ni Pastor na sulod. Unya mga kabaro, daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro, no? Manghinaw to mga kabaro nga mo-subscribe po ka kung nahuman nimo ni nga video. Daghang salamat. Ug diri na taman. See you next video.